Mugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kundili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L. Kun Laila Libat. Libat kayo kang tinood? Tutuki ako mga mata o makita ni mga duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon, Laila Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano man ang libat ko? Dili ko tao? Unsa ba gud? Duha ko sa imong tanaw? Isundo ko nimo! Naugawa, oy. Usa ra man ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Laila! Laya sinibaya, oy! O gano'n palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupaso ining mansyon, kay libat ka? Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod kong magpaso-paso dinhi sama sa saka-prinsisa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Laila Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Laila Libat. Ang miyagya to na sayran, gihagka ni Bimbo si Laila sa aping apan naputol kini sa pagkatagak sa tray sa beer nga Dan ni Rickson. Og nasamad si Laila sa dihang gitabangan niya si Rickson sa pagpupho sa bilto. Apan mipakita ni hinunog sapot si Rickson og gisuntok nini ang paril sa luyo sa bay og nakitaan siya ni Teresita. Unya si Bimbo may desisyon na gyud nga makigsulti ni Luisito aron mangasawa na siya kang Laila. Karon manghigala niya ang sumpay ning sugilanon, Laila Libat. Isulti na ang imong tuyo kanako, Bimbo. Tito Kwan. Ako na gining ginahuna og maayo. Unsa man ka na? Kung imong tugutan, mga sawan ko ni Laila. Seryoso ka? O, Tito. Okay. O, musugot ka nga. Mga sawa ko ni Laila, Tito. O, Bimbo. Mahimo ka ng mga sawa sa akong anak. Salamat kay Tito, ha? Pero kinahanglang musugot sab si Laila nga mga sawa kaniya. Ikaw may ang giagad dito. Dili na tinuod, Bimbo. Ha? Kinahanglang ato sab gihapon siya agdun sa iyang desisyon kay siya ang pagkaslan nimo. Tito. Sige. Amo nang sabutan ni Laila. Laila, naunsa ka man din sa sala. Ay, sige magkukaghangat sa taas. Nagpaabot ko ni Bimbo nga manao, tita. Nagsulti magod sila si Papa. Ha? Nga naman. O sa may tuyo niya ni Luisito, ha? Kuan, tita, ka ng mga asawa namang kuno siya nako. O mauni ang iyang pagkiksultihan sa imong amahan? Ang pagpangasawa nimo? Mao na, tita. Binos! Dili ko makahimos pagkana sa inyo karon. Lagwad ang akong uong. Ala, tita. Nag-away na sila si Venus o si Rickson. Wala ka makauwi rin mong gibuhat, Rexon.
Busy lagi ko. Naikisugo si Tito Luisito na ko. Ayaw ko patuhuan na, oy. Doon na gilaing hinungdan ko nga nung nausab ka. Unsa man? Love pa ko nimo, dili na. Love to ka, Venus. Love. Pero, wa na gid ako mabati karon, Rexon. Wa na ako mabati. Buwan na ako sa inyo. Basidog ba? Sige. I love you. Bye. Kibutang niya ang phone. Wa man lang mag-I love you na ako. Hello mga birds! Kumusta niyong life? Okay lang? Tweet! Mura yung kabuang niya nga, nagsulti ng mga langgam. Kau ba? Bambay kay ka, oy. Di ko buang, oy. Kinago ko'y kikasulti. Kani di mga langgam. Kanang buang, makiksulti naghaligi. Bongbong o guban pang butang away kinabuhi. Hindi mo nagigay rason sa tanang butang, sa? Natural. Murason magani ng 5 anyos, ako na ba? Doon na tayo buhaton. So? Buhaton? Bisugo ko sa tong department head nga mag-research og bagong idea para sa commercial nga atong himuon. Mau ba? Kinahanglan tabangan ko nimo ha. Kay sugo na sa tong labaw. Apilo na tas bimbo. Kitang duha ang gisugo. Ay, Nganong mangangin pa magkaglaing tao? Lahi ang trabaho ni Bimbo sa tong department. Nasa sa budgeting. ha? Mau ba? Ganun day. Di na ka mabuhi kon wa si Bimbo sa imong doon. Oh, mabuhi man. Ngano ka di no? Pero, ang ako ba? Nga, kunas bimbo, dili ko ni mo madaog-daog. Kinaman akong babe. Kaluod ba ni yung tawagan na yun eh? Babe! Baboy man na. Hila mo eh. Saba ka. Babe, magani, tawagan na nilang Johnny Depp. Baby na, oy, ka ng babe. But pasabot ana, baby ko ni Bimbo. Palangga ko niya. Babe? Oh, tanaw mo. Baby! Yes, babe! Hi, babe! Nagkasulti na yun ni Tito Luisito, babe. Babe! Ingon siya ay, para sa baboy ko na atong tawagan na eh. Ha? Kasi kayon? Kinigot, kinituhan na good. Kay doon na bito sa lida nga, babe. Kunya, baboy ang babe. Da, sag din na si Rexon, babe. Tood, magsulti tas gawas. Rexon, magsulti na miss kong babe, ha? Bahala mo. Adto lang mo, layo na ko. Okay, dali na, babe. Sige, babe. Nakasulti na gudi mo sa papa nga. Mga sawa ka na ako. Oh, napabuhagan na gud ako niya nga akong plano. Oo niya. Unsa mayang tubag? O yun na siya. Nga mga sawa ko nimo, babe. Unsa? Sigurado ka nga. Masugot agad si papa nga magminyo ta? O lagi, ug happy kay ko. Kinanglam nga, mangandam tas tong kasal. Pero, Oh, unsay pero? ay, mag-istorya namin si papa, oy. Di na kinahanglan, oy. Ha? Ang importanteng misugot na siya na magminyo tara. Total, ready naman ko. May tinigom na ko. Alang sa kayong granding kasal. Pero, uy, di ba nasulti ta? Testing uya pa man ta, di ba? Layla. Bimbo, uy. Gusto na ko mga sawa ni mo. Ha? Isaad ko. Dili ug di kagid magmahay kung ako ang imong mabana. Dili gyud, promise. Ayaw una. Naibaw ko nakalitan ka. Okay. Hatagat kang pila ka semanas pagunahon na. Okay ba? Sige ka na. Thank you, ha. Muna akong gusto. Magunahon na at maayo. Tito? Mahay mo makiksulti? Yanong dili. Sod, Rexon. Unsa man ka nang pakigsultihan mo na ko, Rexon. Kuan, Tito? Bahin kang Layla ug Bimbo? Kay nga naman si Layla. Kuan dito, mangutana lang unta ko kung unsay mahitabo kung
maminyo na sila si Layla ug Bimbo? Mahitabo. Kay gano, nahadlo ka nga dunay mahitabo ni Layla kung maminyo na sila. Aha? Kuan, si Layla ang imong manununod dito, dili ba? Busa, kung maminyo na sila si Bimbo? Nabalagay ka nga mahimo kang under na lang yun kayo ni Bimbo dito sa opisina unsa. Dili na kalikayan dito. Okay. Unsa may gusto ni mong mahitabo, Rickson? Kuan, Nahibaw ko nga bibati ka nagkahadlo karon. Tungod kay nahibaw ka nas tinuod nga dili ka Laurente, dili ba? Og nahadlo ka nga kung mahimo ng bana ni Layla si Bimbo, mawani ka na. Dili man sa ingon ana tito. Libat manggod si Layla. Og kay libat, nahadlo ka nga gamiton lang siya ni Bimbo aron mahimong gamhanan sa kong kumpanya. Mao ba? Mahimong mao ko na ang mahitabo dito. Dili ba? Higala mo si Bimbo, Rickson. Wa ka ba di ay salig niya nga dili siya mausab nimo? Lahi ang mahitabo kung naan na ang kwarta dito. Nahibaw ko. Ug doon ako'y sikreto nga ipabuhat nimo. Unsa ba ka na, tito? Kining maong paagi lang ang makatabang kang Layla. Aron dili siya binuangan ni Bimbo kung magkasal man sila. Unsa ba na, tito? Pamatiag maayo kining ipabuhat ko nimo, Rickson. Uy, kisa ba ni nanuktok? Ay, ano ko ba? Ala. Ang ako man din ni public enemy number 1. Kaya, kisa ba tuyo? Ani ba ka sa'yo? Saba! Ngano? Kaligo, pag-ilis. Kay doon na tayo nakaw. Unsa? Samanta? Ayaw na pangutan na, diha. Lihok na. Kaligo na. Ug pag-ilis ug tarong. Kanang dili ko mauwaw nga makikuyog mo, ha? Ay. Hilason yung manultin tawana ay. Ganahan gini siya mapasakit ako ay. Kabuntag sa'yo. Sige lang ka, Rickson. Makabaho sa magkuni mo ba? Ay, tita! Ay naman si Rickson. Nang sa mga Layla, ano bang nakabuang ka man? Maglakaw mo gud mi. Unya, iya kong gipadali-dali. O, gasa naman sab mo? Ambot. Pumun siya musulti asa ko na dadon. Banagang dako. Kapurma gud nimo. Sexy ka man kayo na ng leggings ngayon mong gisulob, Layla. Order man mayor. Asulubon man kuno ko niyag tarong. Panatarong yung kaayo pagkapurma. Kanan di siya mauwa magkikoy dako. Layla, kung asa ka man dadon yan ng Rexon, paibaw ako, ha? Wa ba sa siya musulti nimo kung asa ko niya dadon, tita? Wa, Layla. Pero ayaw lang og kumpiyansa niya ng Rexon. Kay lain paghihapon ang buot ni anak nimo. Aw, katilaw mong ginisas kung kumo ba? Basta binuangan ko niya. Ayaw lang git pagkumpiyansa. Layla! Anong huwag ka magamugawas? Ngayon bitaw ko sa sala. Gawas naman gunigod. Rexon, asa mo man dadaan si Layla? Sa doktor, tita. Dali na, Layla! Rickson, mag-unsam tas doktor. Ayaw pagsaba, diha. Ay, nasa taan eh. Tabagaon ako ba? Kisa may mapadoktor. Ako o ikaw? Ikaw. Ha? Pero, sekreto ni. Ha? Sikreto? Uy, ikaduhan na ni na to sikreto ha? Ang una, ang kiss. Kalimte ang case. Kay dili na ni mausab. Kibaw ko uy.
Anong sige maghiskot ang kiss? Kay... Kay unsa, ha? Kining, Rickson. Ngano ka mipilit man sa akong abil, no? Ha? Kagahapon ako ko nimo gihagkan sa lips. Unya, gikan gabi hangtod karon. Nakatuog na lang ko. Unya, nakaligo na lang. Pero murag anong, ano na pa manggihapon nimo lips akong lips? Oo niya. Unsa may imong gibati, ana? Unsa ka? May agik-ik mo ka. Unsa gibati nimo? Di ko masulti, oy. Amaw. Amaw din ang di ko masulti. Secret lang ni nako, oy. Pero, gihagkan mo ka ni Bimbo. Aping lamang gud to. O bisan maminyo pa mi. Di ko pakis niya sa akong lips, oy. Unsa? Ngano mo gud? Wa lang. Di lang ko ganahan. Dili ka ganahan sa iyong lips? Dili. Pero, makigminyo ko niya. Husto na. Diyan ta masulti, ana. Ay, napagtingo ka? Nga naman, bati kong tingog o di ka ganahang mamati. Basta. Ay, napagsulti. Kalain. Pero, ngano mo ito matag doktor? Gawa man ko'y gibating sakit diri. Ipa-check up lang ka ni Tito. Kung wa ba kay sakit bisan gamay. Mao ba? Ug hilom na. Ay, nakupakutan na. Okay. Sus, kapuya din na mapacheck up tas tanan, uy. Dugay man di tamahuman, anak. Ay, sorry. Di man di ko nimo patingugon, no? Pero, gutom naman. Sa ganahan mong kanon. Kanang ganahan mong kanon. May mo magdili ka magagad ako? Oh, kalain. Kung dili ta kaagdon, masuko ka. Unya ko ni kayo akong pabuton, masuko lang gihapon ka. Ha? Libuga sa nimo ikasulti, oy, Rickson. Kataas ba ni mo glitan niya, Layla? Di pangutan na raman takagon. Unsay gusto ni mo kanon? Unya, kay mitubag naman ko nimo nga, ang gusto nimo kanon, manay gusto na akong kanon. Sa pa may gusto nimo? Grabe sa kay kawi. Ako ba no naglabad na ba ako nimo? Ano magyug ka? Ano awayin magyug ko nimo? Una lang utak ka musugot nga, ubanan ko nimo mapacheck up sa doktor. Aron dili ko makagubaan ang imong adlaw. Nanganad lang wik ka da. Wala ba ako kasabutan sa una kong pawinuyo ni Buhay. Gipagustuhan na ta kasi mo gusto. Gisugot na ganina ko si Bimbo na malipay ka. Wala, sa puto lang gyapon ka. Panyo? Ilay mo suko na sa kahanga ko na mabulingan. Yung muna na. Be! Gusto na di mo kayo na yun na Rickson. Di man ka masabot. Natuwa ka nalipay ko na dato kunuhay ko. Matahon no. Di bagi ko na ako kwarta. Oh, tinuod ang hudamgos kay na buhis pobre pa kay ko pero wasa ko magdamgo makasugat kong tao nga panas ni mo kabataong kasing-kasing. Ilom na. Pilang giun sa tika diha. Unsa man gyud ko buhaton? Ano di mo ko irespeto sama sa tao? Sultihin na lang ko ano dili na kasaputon. Kung di yung kagandang mo tanaw sa unaong, sa'yo na kay sulpa na daw eh. Nung kuha mo kasi mo cellphone. Sama din yung cellphone, hindi gamiton. Kinsa ba yung tawagan? Hello pa, kumusta? Sorry pa nga. Karon ba ko makatawag mo? Agwan, serious na akong tuyo. Kinahanglang mangandam na mo si mama. Kaya magminyo na ko. Oo pa, magminyo na ko.
O kinahanglan mo larga mo diri. Kaya ron sa ingon, may lailan ninyo ang maabot ko pa nga sa unon. Yes pa. Magminyo na ang inyong badlungon. Sama sa ni siya, oy, busy man. Kinsa may mong gitawagan? Si Bimbo! Dimingaw na kasi mong uyab. Kinahanglan mo man na ni imo kaguol nga magtanaw sa kunaong. Samtang makakita pa ko nimo. Sa puton gid ko, Layla. Mamabitaw nga ko tawag si Bimbo. Ano mo sa ni siya, oy, busy man. Sa may tuyo nimo ni Bimbo. Tubag na. Hello, babe? Tinawag pa ka? Bimbo, makita ta. Kay sabutan na nato itong kasal. Unsa? Magpakasal na ka na ako, Layla? O Bimbo, dawato na nakuha tanyag di mong kasal. Yes! Yes! Rickson, yapag ka. Mapangka ta, oy. Huwag niya ang tilipabad. Bimbo, una na tabasulti maayo ha, kay nagisapot. O, sige. Wato ko karong gabi sa inyo. Sige, bye. Usapag ka. Usapag di mo pinadaganan, oy. Maanhing mo tayo sa'yo di mo. Hilom! Ay, kagagang nako. Hello, Bimbo? Pahalipagi ko, Binos. Nga naman, nakadaog kag loto? Sobra pa sa luto nga ako na daw. Misugot pa si Layla nga magminyo mi. Unsa? Wow! Good news kayo na, Bimbo. Sa katapusan, mawa na gid akong kakulba ng Layla. O niya ka na sa managkasal? Karong gabi, mag-isabot akong Layla. Kinahanglang madali ang among kasal. Aron, Unsa? Akuan, happy lang kay ko sa kong nabati, gikan ni Layla. Well, congratulations na lang, Bimbo. Umaabot ka na gimhaod sa kumpanya ni Tito Luisito. Dili ka na naghatag na kong kalipay, Binos. Kayo sa mga nakalipay ni mo, Bimbo, ha? Si Layla. Nalipay ko nga mahimo kong asawa si Layla. In love gyud ka anang libat? Anak tadi mga on. Grabe ka. Kulat-kulat tanta ni mo. Restaurant, Daplins Dagat. Kenao na. Nakasabot magigko ni Rexon. Wala siya kabutangan sa kalibong sa auto kanin niya, oy. Layla, kinala makalahutay ka sa pagpagigatubang ni Tawhana. Pabaga na lang kasi mong dughan, day. Matirang matibay na ni. Tuwa na siya paboros may bayong na table ay. Nagtutok man niya sa dagat, nagtalikod. Ano ka na siya, no? Yung ana naman na siya utok ron. Lakot. Minda tining dapita, no? Ginahan ka nga. Anhi mo din si Bimbo? Ikaw ba? Ano ba sige magkakiskot sa kong pamanhunon? Order na da. O kung kay bawas mo paborito, oy. Kanang ganahan ni mo ang order, ha? Kaya huwag makakakabaw sa kung gusto. Good. Alam ko kasuko. Song ka ba ni mo? Waiter! Yes, Namay puchero, yes, miss. lambay, Miss. scallop, Yes, miss. manggang hilaw. Nasa, ma'am. Pwede po na. Yung nag-order mo kag mangang hilaw. Mabdos ka? Kana lang dong.
Sige ka na tanan, kay piskan unya ka sa sapot ini akong kauban. Ikaw ba? Ganahan ko mukha manggang hilaw. O kaya pagbuot kay ako'y nag-order. O kung pananglit mabdos man ko, ayaw pagbuot kay wakilabot. Kinsa may amahan? Engkanto! Ay! Mahimo ba, Rexon? Di na lang ko ta mag-away. Kaslunon ako. O sa lili madugay. Mauban ako ni Bimbo kung asa ko niya dadon. Malayo na taong ko nimo. Di nakakakita na ako. Hilom na. Gusto kong linaw. Nga bitaw ko. Di na lang ko natulisod-lisod na itong kaugalingon. Sa magi problema nimo? Ang problema na ko, kay tabian kay ka. Oh, sorry. Kilom na ko. Peace na lang gutagod. Oh, Bimbo. Mamisita ka na sab ni Laila. O, tita. Dali, sod. Pero para ba sila mauli si Rexon? Ha? Sila nagkuyog si Rexon karon? Oh, Bimbo. Gipa-doktor ni Luisito si Laila. Nga naman, tita. May gibati ba si Laila? Wa man lagi siyang sultin ako. Naluwag man ako siya ganiha. Pero wa siya magsultin ako nga may gibati siya. Nanawag mo si Laila? O, tita. O, kani, iyan ang gidawat ng akong tanyag nga kasal. Oh, ha? Tinuod ka? Makingminyo na ni mo si Laila? O, tita, malipayon kay ko karon. O, usa sa akong tuyo, mao ang pagpakigsabot niya sa among kasal. Ha? Oh, mao ba? Mao na, tita. Magpakasal na kami si Laila. Alam niya man din nilang puchiro tinilo. Magdata pa rin ni Papa o ni Tita Teresita, ha? Wa ka katudluig table manner sa inyo. Wa. Kaya, magkinamot naman mi dito. Unya, kinahanglan magtabi, mi samtang magkaon. Alam malimot mi nga, buwad og utan na among sudan. Kamubura sa kong bangutan na. Pagkataas mo tubag. Ingon na magig ko. Ano daan na dilang kod. Ako man ginakumplituho ng akong tubag. Tod, kamo si Venus ba? Kano sa man mo mapakasal? Dungan ninyo. Ha? Oh. Anong sigam na imong mata? Walang. Sinahan man di ka? Anong kasulti mo bang sinahan ko? Kaya magpakasal man sag ka, dungan na mo na Bimbo. Pagdali na dekaon. Gusto na akong papauli. Si Mang Mondayon. Wa kay labot sa akong kinabuhi. Ikaw lagi. Sige man ka pangumentaryo sa kong kinabuhi. Mauli na ta. Oh, Rexon, Laila. Ay, tita, may gabi eh. Tara sa kusina, sudan Laila. Yes, sir! Naunsa man to si Rexon? Maragwa man to sa mood. Na, pirmi man na siyang wasmood, tita. Tuod, tuwa sa laon sa kilid si Bimbo. Ganihan na tong nagpaabot ni mo. Ay, ako na ihatod sa kusina ang dana mo sudan, tita, ha? Oh, no. Ako na mo dani ini. At tuwa na lang si Bimbo, kay ganihan na tong nagpaabot ni mo. Hello, Bimbo. Hi! Hello, babe. May kiniya ka na. Hi naman si Rexon. Tinggal ito siyang kwarto. Niagi ko kay gusto ko mugakos ni mo. Ay, Laila, gihatagan ko na mo sobrang kalipay karon. Ay, Bimbo, hindi ko kaginawa. Hugot na kini mo pagkakos na ako. Sorry. Ay, Nalipay lang ko nga magigpakasal lang ka na ko, Laila. Huwag mauni ako. Kay sabutan na to ang adlaw sa atong kasal. Ay, stop. Ay, ayaw na ka nang... Nauna ko'y pangutanin ni mo. Oh, unsa man na? Unsa may plano ni mo human sa atong kasal? Oh, unsa pa?
dadto ka sa amo. Kay asawa naman ka. Maayo. Ha? Kinahan na sa kumubiyay ni Baya. Og ni Rexon. Usa? Kay giunsam day ka direksyon, Layla. Wala na kung sa... Congratulations ninyong duha, ha? Kanus na ang kasal? Ako inon si Papa nga magpakasal mi sa labing daling panahon, Rexon. Yes! Layla, salamat. Salamat, Layla. Bimbo, buhay yun ako. Sorry. Nadalag gusto kong kalipay. Todison, mudungan man ka mo ni Venus sa mong kasal ni Bimbo. Sabuti na lang sa ring iyong kasal. Ha? Kung mauna. Double wedding na lang atong buhaton, Rexon. Bitaw! Magpakasal mo sa kamo si Venus. Magdungan lang yung nagpakasal. Nindot na nga celebration, di ba? Total, barkada ko ta. Double wedding lang. Amo ba nasabutan ni Venus? Ano mo to siya? Murang to sigwa siyang kaugalingon, Layla. Ha? Ay da. Ano to siyang tagdaw eh? Ingunanam ganda sa Rexon. Dili masabot. Okay. Magsabot lang ta sa pizza sa itong kasal, Layla. Ay! Hoy, Rexon, naunsa ka ba? Kailan ba mo ni mong pultahan? Sorry, tita. Labad lang akong Oy, inom nagtambal. O sa ba kinipagkahitabo ha, Rexon? Ngano kalit man lang nga magpakasal na dayon sila si Layla ug Bimbo. Mo inom ka? May problema ka? Waman, tita. Ayaw pa makak. Sukad sa bata ka pa, ako na ang nag-atiman nimo. Ako ang guardian nimo, Rexon. Busa mahibaw gyud ko kung sa puto na ka. Rexon, sultihi ko kung unsa may imong problema. Ambot. Si ambot? Klaruha ko na ng imong sinultihan. Rexon, dili maayo nga imong ihubog-hubog ang imong problema. Wa ko'y problema, tita. Wa. May problema ka, Rexon. Rexon! Naunsa naman yung mga bata. Tuway, Layla, kalit lang magminyo. Usap yung kang buwan na ang angay nga magpagkasalta, ha, Layla? Ay naman to, Rexon. Layla? Aha? Nausap mo ka. Sige pa nagkaglingi sa bahay. Kuan. Ay da. Nagunaon na lang ko ni Papa ba? Wa pa mo ko siya mahibaw sa kong desisyon. Unsa man? Gusto ka nga ako'y magisulti kang tituloy sito bahay sa itong kasal? Ayaw. Ako na lang, Bimbo. Sige. So, balik na. Kalusta ang pagkasal? Kamu na lang si Rexon ng pagsabot. Ha? Gusto man kag-double wedding, di ba? Mga kamu na lang si Rexon ang pagsabot. Sige. Kami na magsabot. Abi mo, Layla. Sangko sa langit akong kalipay nga misugot na kang magpagkasal ta. May noon. Sige, ay nanigbakwi, ha? Ha? Di na biya ta testing nga uyab, ha? Opisyal na ba yun niya itong parag-uyab? Kaya misugot na kang magpagkasal ta. Uy. Kasal lagi ni Mahikay. Milabad mo na ko, Bimbo. Sige, pawan lang. O, ikaw na bahala mo sulti ni Tito Luisito sa itong planong pagpakasal, ha, Layla? Hello, Pa. Layla, dali. Doon dali sa ikong kama. May tuyo ka ba? Kuan pa. Naa pa. Pero... Kadong napiro man na. Isulti o doon sa na. Kining pa. Gidawat na ako ang tandya kakasal ni Bimbo. Unsa?
Ayaw lang kalain pa ha, pero kuan. Nganong mitando ka man nga magpakasal na mo, nga testing uyab pa man kaning inyo. Oo, noon, pero ay, kinahanglan naman sa magminyo ko pa, di ba? Mauman imong gusto, di ba pa? Oo. Pero, sigurado ka na bagyod nga si Bimbo ang gusto mong mabana. Kuan? Oo. Nakatando na gug ko. Ang imong kasing-kasing ang sukta ug maayo, Layla. Ha? Si Bimbo na bagyod ang gusto mong ikauban sa tibuok mong kinabuhi. Kuan? Buotan man siya pa. Wa pa nimo tubaga nga akong pangutana. Naa na ba si imong kasing-kasing si Bimbo? Naman pa. Mura lagig dili ka sure. Ha? Sure na ko pa, oy. Pero, naalan dyan ko'y kahadlok. Kay libat baya ko. Niya, Okay. Aron bawa ng imong kahadlok. Mubakasyon ta, Layla. Unsa? Kitang duha lang ang mubakasyon uban sa kong nurse. Ha? Nga mo bakasyon man ta pa? Aron makapanghuna-huna ka og tarong. Ingon man, masukod sa blako ang gibati ni Bimbo, diya nimo. Asa man ta mo bakasyon pa? Unsa? Mo bakasyon mo si papa nimo? Ako, uban ba ko? Kami naman kuno ang mo bakasyon, tita. Uban siyang nurse. Unsa? Uy, nga ko taon nga nasuod man ka na sa o ni Luisito. Ambot lang sa kaha, tita. Wa man sa simusulti na kung ano. Kinahanglang mangutan ako niya, Layla. Dili mahimong magpalayo siya din sa syudad, sa ospital. Kabing tulo lang ang mubakasyon, Teresita. Pero Luisito, dili ka madiskrasya ng buhaton mo. Masakiton ka unya magpalayo ka sa ospital. Nahibaw ko sa kong gibuhat, Teresita. Ug nahibaw ko sa magkaya sa kong lawas. Ayaw kabalaga. Kauban ko ang akong nurse. Pero, asa mo sa mo bakasyon si Layla, ha? Mahibaw mo, inigbalik na namo. O, pila mo sa mukha adlaw nga mo bakasyon? Mga usa ka buwan. Usa ka buwan? Unsa? Ubakasyon mo si papa nimo? Mauman na yung gisulti na ako, Bimbo. Oo niya, nasultihan na ba mo siya bayan sa itong planong pagpakasal? Oo, nasultihan na. Unya, kalit lang nga nakahuna-huna siya mamakasyon mi. Aron paghatag og time nimo nga makapanghunahon maayo bahin sa tong kasal. Ingon man ako. Asam sa mo makasyon? Kay mo apas ko. Wala gyud siya mosulti ko asa mi mo bakasyon. Basta kay kami lang tulo og sayang nurse ang mamakasyon. Unsa? May tingali makisulti ko dito. Basin pa rin kung musugod siya nga uban ko ninyo. Pamanunan ko nimo. Mayong buntag, Tito. Maayo kay di aga, Bimbo. Dool diri sa kong kama. Tito, Juan. Ang bahin sa mong kasal ni Layla nga kung tuyo ni mo, Tito. Nahibaw ko. Misugot na si Layla nga magpakasal mo. O, Tito. Gani, nagkasabot namin nga sa labing daling panahon may magpakasal. Pero karon, mubakasyon mo kalit. Mao nga ni ako kay... Importante nga malayo una ninyo si Layla, Bimbo. Tito. Hatagan ka na mong time nga magunahon na ugmayo si mong planong pagpakasal kag Layla. Tugkara ug maayo ang nasa mong kasing-kasing, Bimbo. Tito. Di ko gusto nga human sa inyong kasal, may una-una ka pa nga iuli na ko si Layla. Dili ka na mahitabo, Tito. Ato nang masukod, human sa mong bakasyon ni Layla. Paabutan na lang ang among pagbalik ug sabutan nato ang inyong kasal. Yes, Tito Luisito.
magpaabot ko sa inyo pagbalik. Ngano ka sa Manila maging mo bakasyon si Papa? Ayaw kahadlok ng atong bakasyon, Layla. Importante kay kinisi mong kinabuhi. Pa, aka nang asa man yuta ini, Pa? Muadto ta sa dapit nga mo'y makapausap sa dagan si mong kinabuhi, Layla. Ngano nakasulti man si Luisito nga ang dapit nga ilang adtuan mao ang makapausab sa kinabuhi ni Layla. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay ning sugilnanon. Layla, libat. Dalit ka nato sa RMN Drama.